Mayong gabi nasab mga kabay. Nini nga takna nasab sa kagabi yon. Ato ang pasalamatan ng Dios tungod sa tanan nga mga butang nga iyang gipiyal sa tong matag usa bisan pa sa kinabuhi kusog sa tanan. Nga usa ka pagdasig nini nga takna sa kagabi yon. Pinagi sa pulong sa Ginoo sa matag usa kanato. Salamat sa Ginoo sa higayon nga iyang gihatag. Pulong sa Ginoo makita da sa Hebreohanon Kapitulo 10 versikulo 31. Hebreo Kapitulo 10 versikulo 31. Ngayon ang pulong sa Ginoo, mao'y butang nga makalilisang ang pagkahulog ngadto sa mga kamot sa Dios. Kung basarang ko ingon siya, mao'y butang nga makalilisang ang pagkahulog ngadto sa kamot sa Dios. Usa ka pulong sa Ginoo mga igsoon nga iyang ihatag sa matag usa kanato nga kinahanglan na matag usa, kinahanglan magmaigmat yun. Labi ko rin nga mga panahon na karon nga daghan kayo ang mga butang nga makahimo o makahatag kanato mawala ang ato pangalagad sa Ginoo, mawala atong simpatiya sa Ginoo. Labing ito mga butang nga usahay mo maghari sa tuwang una. Instead si Jesus ang maghari, ang kato ng mga butang, kato ng binuhat, instead ang magbubuhat. Unang tanan nga mga butang nga dili o yun sa kabubuton sa Ginoo, dili may maya ang Ginoo. Muna yung mga hinungdan nga kita mahimo kita nga mahulog. Muna nga kung mahulog ta, muna yung pinakamakalilisang ang sipot pasabutan na pinakahadlok sa tuwang tibok ng kinabuhi kung mahulog ta sa kamot sa Ginoo. Muna nga kung namay mga panahon nga paminaw na ito murag alanganin, may mga panahon nga murag tanaw na ito nga murag makadaot yun siya, ayaw jud og pugsa. Siguro kabuluman ta nga basta dili ka babuton sa Ginoo, dili ka himaya sa Ginoo, dili gyud mahimot ang Ginoo ato nang buhaton. O diha nga butang kung ato ang pugson, kung ato adyong ipugos, kung ato ang kasing-kasing, kung ato ang unod nga pangandoy, dili ang pangandoy, dili ka babuton sa Ginoo, basin diha nga tayo mahulog ta. O pag mahulog na ta, mao na yung mga problema karon. Tungod kay kung mahulog ta sa kamot sa Ginoo, makalilisang para kanato. Mao na nga dili ta mangandoy sa mga butang nga kanang bitawng makatag kanato kalibog sa kinabuhi, kanang bitawng butang nga makadaot sa tuwa. Siguro nakabuluman ta kung unsa ang mga butang nga malipay ang Ginoo. Mao na nga tanang mga butang ato ang isubmit sa Ginoo para si Lord mo na magplaster sa tanan. Di ta malimot, bunit ta sa Ginoo, bunit kita sa Ginoo. Ang Dios may gugmaon kayo o kandam gina iyang gugma para sa imo, para sa kuha. Nakita ni Lord ang atong kasing-kasing, dili siya musugot nga nayusa nga mahulog. Ato lang as a response sa iya, pabilin ta sa iya, pabilin kita sa iyang presensya, sa iyang kabubuton. Kaya diya nga time ato ang kinabuhi, dili gyud mahulog siyang atubangan. Munang magbantay kita, dili kita padaog sa mga butang nga sa kalibutan. Dili atong naang gyud ang ato ang kinabuhi karon pag humana ni unsay may tabo sa ugma. Munang pabilin ta sa Ginoo ug sa tanan natong buhaton ato siyang ilhon sa tuwang kinabuhi. Salamat o mayong gabi sa tuwang tanan.